Ning kalsadahan ni pa ibabaw paingog kagamisan. Sorry ko dire kay kuan. Natuon ako tong kuan balingbing na dako kayong punuan. So na nagkanhi ko dire kay kuan. Daghan mo kay nagbati sa una naman mi baboy ato. Nabot ko dire og pangitag kuan batilis. Daghan mi batilis sa una nang gani batilis so nauwaron. Batilis sentro sa batilis to. Tuon ako turong kuan. Dako kayong punuan sa balingbing. Kato pa ko kakitag kuan pa kayong balingbing gani na kuan. Dako punuan. Dako pa din ang balingbing no. Dako pa din yang kuan kahoy. Hapit na ko sa kuan sa punuan sa balingbing. Buntag na bunga no kay sa unang brang udtog na bulak. Mag naitag sa bunga ba. May lag karon no na bunga nya ni hinog kay. Ano na ko ba kuag simbilya. Kanom. Nara kong bike akong gikon sa dire gibilin kay balik ko dito ganina kay dito ko magsugod og kuan record. Hala, murag ni gamay ang balingbing. Mamanao. Naibunga na hinog. Napajoy kuan iro. Najoy hinog ang balingbing. Kaya pasokan ko sa tagiya no. Siguro kung tagiya draw. Draw dapit. Na may baboy. Kaya lang mangkuan ba? Mga tagbunga ba? Kasukan patay. No? Nahinog. Uy, daghan jud ay kuan similya. Testingan ako kuha. Nanguha ko. Manang punuan sa balingbing kana. Kana oh. Kana punuan sa balingbing. May lagdi ko singgit. Hala. Naibalay. Kasi makasukan ko ba na?
medyo aslum man ang kuan blingbing. Medyo aslum pero kuan man sa mga ulit, tama-tama ram ng aslum kung mga ulit ang kuan. Kung mga ulit ang mukha, tama-tama ra ang kuan, medyo may pagka-aslum. Gamay ra noon kaya ra mas aslum pang sampalok ug mangga karabaw. Muna akong kuan nakuha. Similya nako ang hinog kaayo mo ni tamis. Rog kanang green. Di man yung na aslum. Nalay gamay ra jud. Malakaw nako ang ko kitag tao mong kuan. Wa ko ningon na. Ko linyo nang balingbing. Nay balay dira dool pero wa mo tao sige mo lakaw nako. Dito ra pugo taman sa kuan. I-stop yung video dito ra pugo taman sa nay kalsada. Kalsada sa kagamisan na pabaybay. Diri lang gumagi sa kilid sa sapa na may dalan gamay. Bitaw no murag wala ko ka kuan ba. Wala ko ka kita na nailiso. Kasi guay liso ba na masayang ra no. Dito ra lang ko sa balay tanawon. Mayroon taway liso. Pabayig-bayig ko paingon ani.
kasagaran tanom diri mga kakaw. Giyan. Sa una katong kuan balingbing gitanom mga kuan pa to. Siguro mga 15 ay 16 akong edad nga. Pag dako ato mga 20 na akong edad. 20. So mga 4 ka tuig una mamunga ang kuan balingbing. Siguro akong edad ron mga 30 ka 34 na ko. Wala pa mo, lampas na akong edad sa kalindang. Kung may liso ni, wakong gud na ko gitanaw kung nabay liso ning kuana balingbinga. Wala. Mura magaway liso. No? Magkuhan ko ni. Kung naman gani liso, akong tungaon. Ang tunga sa liso, akong ibulad. Ang katunga, ilargog tanom. Na juday bunga. Nindot kan ba ito sa kuwan sa balingbing ani kay kuwan nang murugway pagkahurot ba na napoy bulak na napoy kuwan na himo ng bunga ang bulak na yan, napoy guwang-guwang ng bunga napoy maribalang na napuhinog na. Sa isa lang kapunuan nindot kayo dito sa mga ulit kayo ang kuan nito mga bata maningon ko namon po yung sahibod palit ba sorry magpalit nanay pang kuan ang palit o kindi. May lag din paingog kuan no balay ning kuan na ni kalsadaha kay maulaw ko ba no nay balay pasintro ning kalsadaha di siya masintro pa kilid lang no diba. Sus,